Uy, Noy. May buntag, Noy. Ay, may buntag po, sir. Ah, pwede mo tana. Oh, pwede. Asa ang balay ni kuan day katong kuan ba katong naay daghang hayop ba? Nga kabaw, baka ba? Ay, naaraman to sa kuan. Sa pikas nga barangay, sir. Nara dito. nara daw naahan day. Oh, nara sa unahan. Amo street ra kuaning dalan re. O kaning dala nagsito na dito paingon. Mo ba? Paingon dito din mo tanan na po dito sa unahan og kuan. Unsa man ka dre day, Noy? Kuan, sir, nang nasura ko na. Masura ka dre. Nasura ko diri. Nya, daghan kag nakuha dre. Naa di apoy gamay. Mao day mo panginabuhi day ba? Oh, maaro gitahon, sir, kay kuan man. Ano man gid. Man tay grado nga nahuman gipod. Nya unsa man imong sangag? Kuan, sir, kanang bugas nga mais. Bugas mais. Oh. Praham na. Kuan, sir, ako ning kanon kanang muon og kape. Kape. Ano, Mahimo din kape na. oh, sir, mao man ni ang kuan god ang akong sa mga akong nagsaon na akong lola sa bata pa ko kanang adto ko sa ila ipadto ko mao na may buhaton sa akong lola mao nang ako po natiman-an nga pwede day kapihon ning kuan bugas nga mais. Mo ba? Oh, sangago nimo. Humot ki siya ba? Oh, sangago nimo. Nya wala kay kuan day kape day. Nga kuan gyud. Wala sir ay wa po ko ipapalit. Kwarta po, masura ra gali ko po. Naluto na na. Noy? Oh, sir, kanang maano ni siya din atong ikuan, atong ilunod sa kuan diri. Lunod. Lunod. Kulba po kay style day. Noy ba? Kay Oh, mao man gini ikuan diri sa bukid, sir, kay kung kape. adto ka og lungsod layo kayo, dako kay plite nya. Oh, butay kwarta ikaplite. Di pun maato rin mag-hike. Kay Wala kay balon day nga kanon day. wala po kay bugas balay. Ora po tong bugas nga last nga akong gikuan, sir. Ko na lang gikuan kay akong kapihan. Nalalang mainitan na kuntian. Day pabukalan din na siya. Lugar. Bukalan. Mano na siya. Bukalan nimo. Mapaday ka pamahaw day. Wala pa eh. Nya kape nimo kada adlaw inana gyud mo lutoon. Oh, ano lagi, sir? Palit ko og bugas nga mais. Mao lang pud akong ikuan. Then ko na lang palit ko na lang kamay. May maka kuan ko makapangutang ana. Wa man gid tay mahimo, wa man ko mahimo dali. Saan nga anak mo gid tawag ko pobre. Mala nang nahunan lang ko ning kamot nang gid tawag ko. Sa atong mahimo. Daghan mong kuha scrap ron. Gamay ra ay. Gamay. Oh, bukal na, sir. Bukal na siya. Saan day na nimo? Kuan, sir? Kanang kuno sang sala kuan. Sala. Unsa man salaan mo? Kuan na, sir, kanang ginit. Ginit. Ginit sa lubi. Wala man koy salaan nga kuan. Kanang salaan nga kuan jud. Anit ginit na lang sa lubi. Ginit sa lubi. Ano siya? May pag idea nimo ba? Oh, ano, sir? Maara maganda sa bukid, sir. Ano lang siya? Sa bukid ba? Kuan mo kun maamagi akong namataan og kahayag sa akong lula sa unag lolo. Nga ani ra ang kuan ang among ito anon kapihon. Ngani ra mong kapihon. Mo na ako pong nasunod. Kape ni gaya ba? No, kape na, sir. Maano man gitaw pod akong kuan pod. Sa lami ana pod noy. Kuan po, sir, lahig lami sa kuan pero mao na gini silbi andiri sa bukid jud. Among kape, wala naman gilait. Pula po kayo maglami ba?
Mainom di ka sir. Ah, sige, salamat kay mo adto na ko ron kay dali lagi ko kay napo ko'y mga buhat-buhat ba. Dili ra ba ko kakuan mo sir tudlo dito kay kanang Ah, kuan ba. kini ra kang dalana gion kini. O kana Straight. dala na. Ah, sige, salamat kay ha. Oh. Ah, naaram ko'y hatag nimo, gamay lang ni. Ha? Main lang ba makatabang-tabang kada buntag nimo. Kailangan ng panahon ri bukid mo magtugnaw kayo, mo kinahanglan sige pangapi gyud. Oh, o sir, kuan gid tugnaw gid pita di sir. Ang negod do ra glasang. Ha, nakoy hatag nimo. Ha? Nakoy hatag nimo. Sam na. Oh, dibata niyo. Ah sir, maulaw ko sir. Oh, yeah. Kape. Ha? Kape. Kuan sir. Oy mo na. Salamat kay sir ha, kay Oh, makakape na kana, di na ka makasangag-sangag. Makasangag ka na, panagsa na lang. kanang wala jud magnahom sir ba nga na ni hapit diri sa kuha nga diri sa akong nabasurahan nga naghatag og kape. Ako dako salamat nimo sir. Okay, para dili na ka kaya ka sangag-sangag ba. Salamat kay sir ha. Oh, Nya basta kay mao na tong dalan dia sir kanang dalan basta lang. ah sige, salamat kay mo. Dayo na ko na kay dali lagi ko. Ayo niya sir sa slag naot nga daghang pagkag matagaan masama na ko bitaw nga ko. Bisag gamay ra kay ni sir pero dako na kay ni katabang nako sa pila ka buntag na ni nga kung kape. Ah sige, noy adto sa ko. Oh, salamat Sige, kayo. sige, sige. Kuan sir, salamat kay sir ha.